Pangalan sa mga artista. Pangalan sa Kanta, hunta, karon. Ngalan sa artista. Ako man si Richard. Ako man si Daniel Padilla. Ako. Ako man si Sian Lim. Ako man si Susan. Ako man si Carlo. Ako man si Angel Luxin. Ako man si Cesar. Ako man si Gerald. Ako man si Kim Chu. Ako man si Si Eric. Butoy. Wala! Wala butoy! Nirikis na. Wala! Bunyagan ng tan. Bunyagan ng tan. Wala. Bawal mo to kardo pa kukuha din na dapat. Kardo ko sa ginano sa TV. Karakter man siya. Karakter man kardo. Ang pangalan sa wala. Wala. Gulay. Gulay. Kanta, hunta, karon. Ngalan sa mga gulay. Ako si Alubati. Ako man si Mais o Mais Doriban. Ako man si Mansin. Ako man si Kamunggay. Ay, maliit na si Tato. Ako man si Talong. Maliit na si Tato. Ako man si Kamati. Pa, ako. Ay, sa... Maliit ako. Ako... man si Alubati. Wala nga. Ibalik na. Ako, Alubati ko. Alubati ko. Luya mo na ay. Pangit pa kay buhok. Ako yung kagawa naman ko. Sunod. Kan. Ayun na lang na si Lula. Kana siya uling. Hayop. Ako man si Jojo. Pwede ba dapat? Iro tayo mo ito din Jojo. Pangalan sa iro. Muna. Hayop man. Ayop, kapalan sa ayop. Saka ganing. Kuhaan ka ganing. Iro ka iro kandi. Iro mo na Jojo. Wala gyud. Ainging na. Di may lan. Ang tiyaday ko. Okay. Okay. Sige. Kanta, hunta, karon. Ngalan sa mga gamit sa balay. Ako si Salamin. Ako kay si TV. Ako kay si Pagyana. Oh, ganyan. Ako kay Caldero. Ako man si ako. Ako man si Termos. Ako man si Langay. Si Baldi. Ako man si Baso. Ako man si Pincel. Pichil. Termos. Timos. Ako man si Langisa. Ako man si Rick. Rin. Ako man si Bangko. Ako man si Plato. Ako man si Siminto. Ako man si Siminto. Gamit man! Gamit na ba lang dili? Kuan, bantay. Makita ka gamit. Kami kayo dili par. Proud pa kay sa simento. Na semento. Dili na ko eh. Ginto rin ha? Kami ang may tatlo.
Na aswang. Maswang mo tayo eh. Si Papa ni. City, syudad. Ngalan mo. Aswang na tao. Ngalan syudad. Iloilo City. Sumbawa City. Di Mindanao. Na ay Agusan. Dilisur. Puti pa yun yung t-shirt to. Kanta honta karon ngalan sa mga city. Ako si Manila City. Ako man si Digo City. Ako man si Digus. Ako si Pangasinan. Ako man sa Palawan. Ako man si Buhang. City na bangin. Dali, dagan. Uy, daganay. Sana rin kuyoy. Lutot ko Dali ba? Maligo mga karon. Maligo mga karon. Pagron mo. City baling. Kan bangin. City yung buhangin man. Dili. Davao City na. Davao City. Davao City na do. Lungsod na na. Buhangin Davao City. Tagaan mo dyan. Ah, sige, pangalan silingan. Wala nga. Silingan, silingan. Ako pa manapay. Champion! Nanay. Champion ko. So, mao lang to. O, mga batik na nang. Ay, ula. Thank you. Limpyo pod! Limpyo pod! Ay, Lamos. Mga batik ignaw. Papayan mo, Austin.